Guys, good morning. Kuno po ni guys, si Ruby Provincia na day mi diri karon guys sa NOAA resort na guys. Pero naguba na siya sa Bagyo. So nami dari nagstay ate. Na guys, ang dagat. Nawa di ang dagat guys. To dito sa unahan to Kay Hunasan. Diyan nagiguba ni siya sa Udit. Diyan guys, maadto mi dito guys among patanawon mo dito sa mga kuan. Ilang Hunasan dari. Kay Uslob. Pud ko nakagatog dagat dari pud apoy daghang dagat. Na dini guys anda. Sa anda dini guys. Jadi silang tulo. Kaya magpa-charge mi kay wa pa si kuryente daris kuan. Buhol. Oh guys, gatulog-tulog ni silang kuan guys na lahi ag ilahang bus dari kay kuan, pino. Na pino ka adyo. Lahi ilang bus, nung pino. Lahi po day ang kada kuan sa mga dagat, di para sa mo ang among bus dadto murag asukal. Okay di ay. Dia guys, nagtamak-tamak ko yung nginhas ko numi. Na, wakaan man na. Diyan mo ni ilang view dari guys na Anda. Mo ni Anda. Sintro. Ito zoom. Nami dari na isaralahi akadug kuan sa. Gahi Na gahi. Di ay murag siminto na Gahi ay. Lahira siya sa mga dito sa Uslob. Na, nag-wib-wib siya rahalang. Wow, ka nice kayo tanawon, no? Pero ditong dapita, di na. Nakakita day kukuan sa kabuok suwaki na baka ni unod. Nagsaga. Init na guys. Nagkuan ko guys, kay init na. Pwede na sila po ito, te. Ado dari dapit, jul kay na ikuan. Na ay, dakang adog to gym na Yan ay tuzon. Ano adyo makatindog ka pa na naharanagan ka adyo. Ni tuzon kay so kasi ko karo pa ko ako lang ko na kanila. Pwede mo ko tiktak ta ako daga sa mango. Naharanagan ng gitapok. Na guys, naharanagan ng gitapok to gym. Ano ko man ni masinduan ni sakit. Oh. Tinggal doon na makatindog. Nakoy nakitaan nga kaysa. Musta mong tanan guys? Ga suri-suroy mi dari sa Kuan na kining outer ano ni nako. arkada ka gazong hawan. Naay ko ano halfway house hostel Mactan Cebu Airport ta 400. Lahi kadyo ilang bus dari jin. Ay na murag siminto nga. An lahi kadyo. Pareha sa muas. Lipad na sila kay mahadlok sila mo kuan. Guys, nay among kuan dali guys nay Jik. Hi Jik. Hello, good morning. Gwapa kay sa si Jik na. Kaso lang naisilaw sa kuan, di kadyo makit-an, naisilaw sa adlaw na guys. NOAA man sila guys, nasa NOAA. Taga asa jud ka? Morning, kandihay ko. Oh, taga Kandihay di siya tong kuno mo aso siya lang. sa babaw dapit kuan. Dapat classmate man diha. Alicia si you are Si apelyido. Alicia. Nasa sa sentro siguro na. Ako taga mo na. Na naman siya nagbantay diri yung ginitan ng tubig ra kabutan ka ni siya sa harapan na siya gipukaw. Kay wa pa mi kay bawal lagi dari kang say pamaagi dari sa among giistihan. So shout out kay kulo sa diha sa diyang pamilya sa kuan. Asa dapat siya? Kandihay. Asa dapat kugtong. Oh, daghan ang ninang diha taga kugtong man. Ang ninang taga kugtong. Da guys kay mga pisa mi. Na daris jijin guys kay siya puli na mo daris. Anda. Ayun, mahi, talin, nakatalin. Sa ati kay gikan man sa ati dito sa Alicia. Diyan kami na puli ni Julie ug uli dia. Prepare na pud mi kay padung na pud mi mo sakay na pud nila. Lanjat ti kamo sama na to ti.
Uli na po mi gali siya guys na si Kuya Mario. Among sakjan. Okay ra ko dari. Kisi dari si hiyo di ay. Ate, kisartingan, asawa ni Hiyo ya. Gamis Julie manguli na pud mi og Alicia kay aron makapiling pud namo si mother. Alicia guys. Ikaw nag-grabe ah? Hey guys, on the way na mi guys, paduong na mi sa Alicia. Dito mami nag-stay sa Anda. Sa tungkuan na rin, Noah Place Resort. Dito mi na to, kay to aman si Ate Monica o si Mim nag-stay dito kay na may kurente dito. Diya kasi pagkatog signal, diya kami muli na may tos nilas